Bagong Adlaw, DYCM 1152, Cebu Province-wide. Now, broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Bagong ugmat, bagong pugas, bagong turok, bagong salingsing, bagong sitla, bagong adlaw, DYCM. DYCM 1152, Cebu Province-wide. Now, broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Oras sa DYCM FM alas 7:11. Ang panahon karon hadul na busa mangandam kita matagusan ang pulong sa Diyos patalingugan ta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata pagkadako sa gugma ni Kristo kahibulungan gayud ang Ginoo ang sala nako iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala, mga suki o pinalangga namong tigpaminaw dinhi sa Tolomanon kini ang maayong balita. Usa kini ka Tolomanon sa inyong mahigala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga ginadumala kini sining higala Brother John Dehito, Brother Joel Terana
kiniusab si Brother Livy Clavis magapakig-uban kaninyo hangtod karong alas 9 mga kahigalaan. So ang tanan ato nga gina-welcome ani alang sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa radio, pwede mo maka Facebook Live mga higala, no? Makatan-aw sa atong Facebook Live dinhi tungod kay nag-live ta karong kabuntagon. Anya alang sa karon pa nakapamati unya gusto mo tan-aw sa atong live, i-search lang higala diha sa inyong Facebook, no? Nya i-type lang ang DYCM Bugo Adventist. So blayo na ko DYCM Bugo Adventist. So makita ninyo ang ato nga live broadcast higala sa Facebook. Okay? Alang sa atong mga viewers sab karon sa nagkalain nga bahin sa kalibutan, kamong tanan amo nga gina-welcome sa pagpakiguban. Pwede mo maka-message sigala sa atong Facebook live, no? Makapadala mo mamisahe o nialang sa automatic paminaw sa radio, makahimo mo higala sa pag-text karong buntaga ang atong cell number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Pwede na makasend og mga mensahe mahigala. Ato din gi-welcome ang atong mga tigpaminaw diya sa Negros Island mga higala, sa Negros Occidental o Negros Oriental. So kamong tanan diha amo nga gina-welcome sa pagpakiguban sa atong tulumanon, no? Kumusta sa diay ni Brother Mudam Flores Diaz Tobuso o niya sa mga Elguira Pabilis Gihulngan City o sa tanan na lang diha nga naminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang mayong balita. Atong mga suking naminaw diri karon sa Biliran Province, mayong buntag sa tanan nga taga Biliran, no? Good morning lang Brother Winnie Ibina, nila ni Brother Bibel Masibag, anya kumusta sa lang Brother Kinsing Lagarisa, at pasalamatan siyang trumpa, o uban pa nato diha nga mga kahigsuunan, makigalaan nga ginagamit ang ilang mga sound system, no? Salamat kaayo. O atong mga higala diha sa probinsya sa Leyte, good morning ninyong tanan diha sa Ormoc, good morning sa tanang taga Merida Leyte nga naminaw, mga kaigsunan kahigalan to sa Palonpon Leyte, o niya dirisad sa Villaba Leyte, ato din pangumustahon sila si Mr. and Mrs. Jose Incenso, no? Sila Sternati diya karon. Good morning sa tanang taga Villaba. Pasalamatan nato sa Ma'am Gretchen Novila, sila sad nga trompa diya sa Kagnukot, Villaba Leyte. Anilang Sir Carlos Montilla, may buntag ni mo sir. Good morning sa Brother John Quezon and family. Tanan nga taga Tabango Leyte, welcome. Good morning sa tanan taga Isabel Leyte, tanang taga Kananga Leyte, maayong buntag. Good morning sa tanan taga Matag-Ob nga always nagapaminaw. Diya sad sa Kalubian Leyte, diya sa San Isidro. So kamong tanan na lang diya sa Leyte, welcome karong kabuntagon. O niya diri tayo higala sa Islas Camotes, atong pasalamatan si Brother Tato Sotilo sa mga trompa diya nga naglanog-lanog diya sa Lower Kagkagan. Salamat po sa mga kahigalan o kaigsunan diya nga kanunay nagasunod sa ato nga tulumanon. Ato sa pasalamatan ang nag-donate sa trompa ngadto ni Brother Tato, no? So good morning na lang sa tanang taga Camotes og tanang taga-isla sa Bantayan nga naminaw karon. Mayong buntag kaninyong tanan dias Madridejos, nga dias Bantayan. Ato din pasalamatan si Brother Eliseo Cordoba sa iyang sound system dias Baud, no? Mayong buntag sa tanang taga Baud nga naminaw. Aniya tanan nga taga proper gyud sa lungsod sa Bantayan. Aniya sa makaislahan nga sakop sa lungsod sa Bantayan. Good morning yung tanan nga naminaw karon. Aniya mayong buntag sa diri sa Santa Fe. Atong pasalamatan si Brother Lot Avila Berlier sa iyang sound system og sa tanan nato mga kahigalan og kaigsunan diya karon sa Santa Fe. Diris mga isla sa Hilantagaan, sa Islas Kinatarkan, maayong buntag diya sa Hibitniel, sa Malapascua Island. Bisan pa man to sa isla sa Carnasa, no? Maayong buntag sa tanan mga taga-isla. Ato sang mga suki nga naminaw diri karon sa Mainland Cebu nga naabot sa ato nga broadcast.
So good morning sa mga Latayada family diya sa Balanban. O niya diya sa dinhi sa Tuburan, maayong buntag niyong tanan. Tanang taga Taboylan nga naminaw karon. Kumusta nila ni Pari Hill Tugahan diya sa Olivo. Good morning sa tanan taga Gimpilakan, Kanluhangon, Taboylan. Sa mga pikit-pikit family, ngadtos mga pamilya sa mga Tirana, mga Yunting family, mga pamilyas mga Golben, maayong buntag. So welcome kamuntanan diya sa taga Gimpilakan, tanang taga Kalambua nga naminaw, bisan pa man diya sa San Miguel, no, maayong buntag. O niya dito ta mga higala sa diha ta sa Katmon. Good morning no sa tanang taga Katmon nga nagsunod. Good morning sa mga komendador family diya sa Bungyas ug sa Agsoaw, Katmon. Atong mga tigpaminaw diya sa Sugod ug dinhi sa Bourbon. Labi na diya sa Bundo, Bourbon, maayong buntag sa mga pamilya sa mga Morillo. Anya diya sa Jose diya itong pasalamatan sad si Brother Amay Pitugo sa iyang trompa nga naglanog-lanog karon, maayong buntag diya Brother Amay uban si mong tibok family. Niyang ato lang Brother Rodrigo Villamor and family, ng Brother Rolando diya, guban pa diya natong mga kahigalaan og mga kaigsuonan nga nagapaminaw karon nga buntag sa atong programa. Kaninong tanan, welcome. Sa atong mga higalasad nga naminaw diri karon sa diri sa Tabugon, no, maayong buntag sa tanang taga Tabugon. Good morning lang Brother John Brother John Lobitania di sa Tabugon, kauban siyang pinalangga nga kapikas. Mr. Remedios Montiliano sad may buntag siyang family. O niya sa mga Linganay family di sa Tabugon. Good morning sad ni Ma'am Rotsini Linganay uban sa iyang tanang makaliwat. Ato mga suki nga naminaw karon diri sad sa Managasi diya sa mga Ilarcusa, mga Romagos family, ngatos mga Jordan family, mga Nano family, maayong buntag yung tanan. O niya sa atong mga suki nga naminaw diri karon sa diri sa Kadwawan, maayong buntag sa tanang taga Biasong Kadwawan nga naminaw. Pasalamatan nato si Brother Nelson Bersero sa pag-operate sa sound system karon diya sa Seventh Day Adventist Church, no, diya sa Kadwawan Church. So maayong buntag yung tanan. O niya ngadto sad sa mga pamilya diya sa mga Alikos, no, belated happy birthday di ay ni Sister Elsa Alicos nga nag-birthday kagahapong adlaw. O niya ngadto sa mga Rizor family, mga Arrogante family, mga Rivera family, maayong buntag. O niya ngadto sa mga Coralde family, mga Hurolan diya nga naminaw, mga Dimapi family. O niya ngadto sa mga Agua family, good morning. O niya ngadto sa mga Fuentes, maayong buntag sa mga Fuentes family. O niya atos nang pasalamatan si Brother Bin Istor sa iyang trompa diya sa Mahayahay, Kadwawan. So salamat Brad Ben og sa mga silingan diya nga kanunay naminaw. Dili ta higala sa barangay sa Libho, atos ang pasalamatan kang Sister Linda Kamay nga sound system o kang Brother Lolito Ermac, no. So maayong buntag sa tanang taga Purok Dakit sa ibabaw sa Libho. O niya tanan sad nga taga Sitio Kabatuan diya sa Libho. Good morning ninyong tanan. Diri sad sa Mabuli. Lanog-lanog po niya itong programa diya. Doon ay duha ka trompa diya naglanog-lanog, no. As Sir Marley diya, as Brother Jeffrey nga nag-operate sound system. O niya tanan diya nga naminaw karon. O niya si Melods, maayong buntag Melody, no. Magsigara ba panugon nga i-shout out ko dito ang call. So maayong buntag yung tanan diya sa Mabuli. O niya atong mga suki nga nagpaminawan diri karon sa diri sa Libaong. May buntag sa tanang taga Libaong naminaw karon. Good morning ninyong tanan. Atong pasalamatan si Brother Pat Pahid sa iyang sound system pod nga naglanog-lanog sa Libaong og mga silingan diya nga nagpaminawan sa atong programa. Good morning ninyong tanan. O niya, good morning sa Diyos mga mainit family, adtos mga pamilya sa mga Iturma, mga pamilya sa mga
ngadto sa mga pamilyas mga Vistar, mga Bundag, mga Olingay, mga Tonyakaw family, mga Nidja family. O niya sa tanan na lang gayud mga Aribi family diya nga nagpaminawan. Niya good morning ni Brother Erickson Sinisan ng Brother Lito karon diya sa Panggamay, no? Tanan yun ng minaw. O niya mga suki natong nagpaminawan diri karon sa Lambusan. Good morning di ay nila ni Pastor A.D. Frasco na ni Ma'am Los Frasco or sa mga Frasco family. Good morning yung tanan. Ngadtos mga Buyusi family, may buntag sad sa mga pamilya sa mga ngadtos mga Magdadaro family. Good morning mga Bilyeta family. Atos ang pangamustahon ang tanan to mga kahigalan o kaigsunan diri karon sa Tambungon nga always nagasunod. Kumusta din ang Brother Remy Sigarino o ba ni sayang pinalangga ang asawa. O niya, good morning dia sa mga Kabagi family. At sa mga Abaldi nga always nagsunod, mga Ursula family, mga Tikilio family, o tanan dia mga Sigarino family. Ngadto sa mga pamilya sa mga Espiritu, mga Gahob family. O niya, good morning sad ni Brother Romeo Liamurelia, kauban ni Sister Liberth, ilang mga kabataan karon diya sa Tambungon. Good morning sa mga Manso family. May buntag sad sa mga notaryo din, mga Lecciones family ato mga sood kay na sa Tambungon. O diya nga to sad nila ni Brother Gino Arcabal, nila ni Konsehal Norland Pagal, iyang family. O diya nga to na Brother Sunny Mantos, may buntag ni mo bro. O tanan din naminaw sa diha sa barangay sa Napog, welcome ang tanan. Good morning sa diri sa barangay sa Bangkasan, nga gipangaluhan sa Pilanggang Barangay Captain dia Brother George Luna. So may buntag sa tanan taga Bangkasan. O niya nga tanan sab nga taga Manyo. Atong gipangumusta, no? Welcome kamo sa atong programa. O niya nga to nila ni Cordial Elvis Peritos, no? Uban siyang family, may mga sinadhan family dia, guban pa dia nga naminaw karon. Mga suki natong naminaw diri sa barangay sa Look, San Remigio, o diya gyud sa proper sa San Remigio. Kamong tanan diya amo gina-welcome. Kumusta diay may buntag sa mga Monteroyo family. O niya sa mga Larga family de Sargawanon, ngadto sa mga pamilya sa mga Likigan, mga Layon, mga Kabatanya family. So sa tanan na lang nga taga San Remigio naminaw karon, welcome ang tanan. O niya sa ito mga suki nga naminaw dito sa Daan Bandayan, labi na Dias Maya. Good morning sa mga Dihito family diya karon nga always nagapaminaw. O niya labi na sa mga Punay sa family. Ato sang gipasalamatan si Brother John Punay sa iyang trumpa diya sa Talisay, Daan Bandayan. Kumusta diyang mga Meralies family diya sa Lanao. O niya, ngadto lang Brother Doming Bunukan sad, may buntag niyo Brad, uban siyang family. O niya, ngadto sa mga pamilyas, mga Pianyar, mga Rosalihos family, o ngadto ni Sister Los, no, diya sa Kumbado. O niya, may buntag sad sa mga kaigsunan na to, diri sa Paypay, Daan Bantayan, diya sa Nazareth, mga kahigalaan na to naminaw, bisa pa man diri sa dinhis Bakhawan, dinhis sa Barangay Kawit. Nya good morning sa tanan taga Antipolo, Medellin. Kumusta diya diyang mga Tundag family. Uguban pa niya itong makaigsunan o makahigalaan. Diya sa dang lungsod Medellin, may bundag. O kumusta sa diri sa Lamintak Norte. Ngadto nila ni Konsehal Raymond Olivar, Municipal Councilor. May buntag ni mo Konsehal. Ngadto lang Sir Eileen Dicon, Brother Felipe Solera. Sa tanan na lang nga taga Lamintak, ug bisan pa man diri 108 Medellin. Ato sang pasalamatan si Brother Tirbo sa iyang trumpa nga kanunay gigamit. No, tanan nga taga 108, bisan pa man tanan taga Dayhagon nga nagpaminawan ato nga gina-welcome. Mga suki natong naminaw dinhi sa Bugo City. So welcome kamong tanan, unya mga tigpaminaw to diya sa Libho, diya sa Binabag karon. Diya sa mga Bersero family. Kanya, good morning sa Brother Lino, Sister Perla, diya sa San Antonio. Atong mga suking naminaw diri karon sa Anunang Norte. Ngadto nila ni Sister Mary Jane nga always jud nagasunod sa atong programa. Good morning. Kanya, atong mga suking naminaw diya sa La Paz.
O bisan pa ma diya sa Kabangkalan karon diya ng Star PD Lipawpaw. Ngadto lang Brother Vic Lipawpaw. O sa tanan taga Kabangkalan. Bisan pa mga District Pastor, Pastor Elias Cuyos and family diya sa Barangay Dakit. O niya ngadto sa mga Derder family diya, mga Orsal, good morning. Aniya ato sang gipangumusta sa Brother Joseph Kimno. Kauban sa makigsunan tong mga kigalaan diya sa Baas. Aniya si Sister Rose Balag. Congratulations Sister Rose nga gahapon nagpa-baptize ka, no? So congratulations. Aniya ato mga suking naminaw sa didto sa Guadalupe karon may buntag sa atong sa District Pastor diya, Pastor Hill Oliverio. May buntag ni Pastor o ba ni Ma'am Nars ng Femia karon diya. Aniya ngadto sa nila ni Sir Elmer diya, may buntag ni mo sir uban siyang family. O niya ngadto sa mga nila ni Brother Edsel Alidisma, la ni Ma'am Ibing uban sila makabataan. O niya nila ni Brother Merjon Kabagi, la ni Ma'am Kabagi naman na ron, no? Si Ellen Joy Alidisma Kabagi. So good morning, no? Naaron sila diya sa Guadalupe. So tanan lang kanila namin, no? Bisa pa man diri sa dinhi sa Nailon atong gipangumusta ang tanan mga Lipon family ngadtos mga Pioneer family. Anya good morning sad sa mga Rituya nga always naminaw, mga Mulihon family ngadtos mga pamilya sa mga Hilig. Good morning sad la ni Ma'am Rohama diya nga nang paminawan, mga Fernandez family. Anya mga Villasteque family, mga Berdida. So uban pa nato diyang mga pinalanggang naminaw diha sa Nailon, bisan pa man diya sa Gairan, diya sa mga Mulihon family. Tanan diha yung naminaw, diri sa dinhisad sa Escalona Street, no? Pamilya ni Engineer Ernie Catayas, si Mary Jane, kauban siya makabataan. O niya nga lang ni Tia Wayne, na always nagapaminaw, ng Sister Marilo, bundag diya, Sister Marilo. O niya nga sa mila ni Sister Leah Moniz, ng Brother Vicente Moniz, diya sa Pandan. Good morning. There is Bagsakan. Good morning sa Brother Chodulo. Itang. Magapalanog po na sa iyang sound diya karon. May buntag sa taga-Bagsakan. O niya atong mga karinderya sa diya nga mga magduot sa mga suki. Lang Sister Lisa nga always naminaw na, no? Sa atong programa. Lang ni Brother Junior sa diya. Kalabis. Tong brother diya sa Bugo. No? Diya silang karinderya. May buntag. Ani ato sa pahinumduman ato mga pinalanggang naminaw, alang ni adtong dunay problema jutay sa pananaw sa mata, maglugos na kabasan, ikaklaro sa paglantaw sa sunahan, di na kayo dakong problema ning panahon na tungod kay nanay makasulbad niya na mahigala. Doula lang ang tulo ka mga optical clinic nga siyudad sa Bugo. Ang una kanaluys Chowking nga gipanag-iya ni Doktora Hining Berake Lebetania o Dr. Consorcio Lebetania Optical Clinic. Pwede sa katungos kilid yun sa land bank kanang kang Dr. Icon Optical Clinic. O niya, pwede sa kang Dr. Lab Optical Clinic kanang naa sa Parque Mahigala. Pili lang mo na, computerized na ang ilang pagtanaw sa gikinahanglan sa ato nga pananaw Mahigala. Pani atong gipangumusta di ay sila si Brother Sammy Pamilara, mga Pamilara family, mga Makipig family nga always na minala Mark John na may buntag nimo Mark John dinila sa Tayan Bugo City. Pani atong mga naminaw diha karon sa Kayang, may buntag sa Kayang. Kumusta lang Brother Andy Noval, may buntag ni bro. Pani Diriston Pedro og sa Palambato atong mga suking naminaw. O mga pahasubo nga among itunol gikan sa kini ang maing balita sa pamilya nga gitalikda ni Brother Kadjo. Namatay siya ni adtong adlawng Bernes o ang iyang haya na silang panimalay nga dool sa complex ng siyudad sa Bugo niya ilubong siya ugma mga alauna siguro sa hapon ang lubong ni Brother Kadjo. Okay, pahasubo gikan sa kini ang maayong balita. Okay, ato sa ning tanawon higala, basig na insulod. Okay, good morning. Naminaw na pod mi diri sa ato nga programa karon. More power sa mao nga programa. Thanks, God bless gikan sa mga insenso family
Nga externate diya sa Bilyaba, Leyte. So sa di pa nato ipabasa ni Brother Joel ato sang paminawan si Brother John asya pagumustahon karon. Okay, dagang salamat na Brother Libre. Well, atong gina-welcome ang tanan nato nga mga suki nga tigpaminaw nining atong programa matag karon ug unya nga naman matag karon ug unya kay unya na pong gabi abot na punta din sa atong programa. So sa tanan na lang naminaw nga giabot ning atong Sibya dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod sa atong programa through Facebook Live. Good morning, good morning, good morning, and welcome, welcome sa tanan. Ang Diyos magapalalangin kaninyong tanan. Okay, daghang salamat Brother John. So atong taghigayon si Brother Joel sa pagtan-aw sa ato nga Facebook Live mga higala. Okay, salamat Brother Levin noon ya maing buntag din sa tong mga higalag mga suking tigpaminaw nga nabot sa tong Sibya karon sa ato nga radio ingon man sa Facebook Live no. Mayong buntag kanatong tanan or kaninyong tanan. Welcome, welcome, welcome kamo nining atong programa dinhi sa kahanginan sulod sa duha ka oras og takna nga tulumanon ining buntaga. No, nya dinhi karon sa ato nga monitor ato ning i-recognize no ang atong mga higala nga nag-view dinhi kanato nakig-uban nato rong buntaga. Dinhi sa Nailon di karon sila si Judito Mulihon. Diha ni sa Lower Nailon. Ang iya nga message, good morning. Niya dia pay sumpay Pads, good morning. Good morning. Kino? Paridong, good morning dia uban sa inyong pamilya. Niya di asab sa Australia, di asab si Brother Gerardo Lubitanya. Ay, Dede, good morning niyo diha ni Mami Banji uban sa mga bataan. Thank you so much. Ang Diyos magapanalangin diha kanino. Niya ang iyahang nga mensahe, morning brother, welcome to a brand new week. Yes, brand new. Praying for prosperous days to come. Okay, salamat kayo Brother Gerardo no. Niya diya sa message si Judito Mulihon, naminaw mi ninyo pastor. Dong Joel. Salamat kay sa inyong pagpaminaw no. Niya diya sab si Melvin Sisdorio. Sisdoiro. Ang iyang message, mayong buntag Kuya John, Kuya Libe. Diya sab si Sister Rose Balag dinhi sa Dakit. Good morning. Niya congratulations dahil nimo Sister Rose kauban sa unom nimo ka kauban kagahapon no. Kay pito man mo kabuk gahapon dahil gibautismuhan. Okay no. Congratulations inyong pito. Niya diya sab si Judito Mulihon sa gihapon ang ihang message, more power Pads Libe. Pads Libe, Paridong og Dong Joel. God bless all of us. Okay, salamat kay no. Niya sa di pa day ko mo padayon sunahan, ato ning i-advertise sa kadali ning EE Structures Quality Foundation at your convenience nga gidumala kini ni Engineer Arnel Anciano diha sa Patag, Argawanon, San Remigio. Kini sila naga-offer og structural kung magpahimo tag building, sila naga-offer og structural, tile installer, trusses, roofing, paint, cabinet og uban pa, no? O niya kung gusto mong mangayo pagyud og kasayuran aron nga inyo silang makontak, pwede ra mo nga mo contact sa iyahang cell number no. Ato ning ihatag ang iyahang cell number kay gipamalihog bi yun in town din he. Ato ning tan-awon ang iyahang cell number ni engineer dire no. Engineer Arnel ang iyahang contact number nga inyong makontak aron baka himo mo sa pagpangutana sa ilahang presyo or unsa ba inyong gusto. Mao ni yang cell number no 0936 414-5640. Akong balikon ang sa EE Structures ni siya, mao ni ang cell number sa tag-iya og nagdumala nini 0936
5640, no? So, maayo kay ni sila mo trabaho unya nindot pod ang ilahang trabaho. Unya makahimo po mo sa pakigsabot kay dili man gyud ni ingon mahal ang ilahang presyo. Kana pastor, ma-insert ko na mas nindot na mo agree ko na kay dili ta maulawan ani nila og mo trabaho. Oo. Kay wala ni backjob tinarong ni ilang trabaho, pulido nga trabaho. So di kayo tanana makuyawan kay naa magoy mga trabaho nga nag-apas lang sa unsay giapas unya dili maayong pagkatrabaho. So salamat kay nya. Good morning da engineer. Niya, good morning po diha ninyo, engineer, no? Kauban si mohang ginikana rumaigsoon diha sa Patag Argawanon. Niya, dinhi balik ta sa ato ang screen, no? Di ay ato nakita karon si Brother Ruel Tumakas nakig-uban nato karon ang iyahang gisent nato dinhi. Have a great day. Salamat kayo Brother Ruel, no? Niya, di na lang nako ipangumusta og tagsa-tagsa na ako na lang i-general ang pagpangumusta nga nang hinaot mi nga naa mo sa maayong panglawas kapiskay bisan pa man sa kabugnawon ros kabuntagon nang hinaot mi nga anaa ra gihapon mo sa kapiskay og kabaskog mga higala og mga igsoon. So di kay nakutas ono dahil diha pwede ni sulod. Diha si Ma'am Pretty May Simon sa Australia ang ihang message. Good morning. Good morning sab diha Ma'am Pretty, no? Onya, sa di pa day ko malimot version nato ning i-greet day ang atong pinitik sa atong kasing-kasing. Natural pastor. Okay, may buntag diha no sa mga Lingganay family diha sa Tabugon og sa special Yes, specific yun pastor. si Ma'am Rutsini Lingganay. Kauban siyang mga uyuan og siyang inahan o kauban nila diha tanan karong buntaga. Akong ibalik ang panahon diha ni Mowerly be. Okay, daghang salamat Brother Joel. So dili ta maglangay mga higala adto ta sa pagbasa sa pangutana nga atong entertainon karon. Duha ni ka pangutana ang ato nga tukion karon nga kapuntagon, no? Ang unang pangutana, mga reaksyon man gud ni ato laning duhaon para nga kay magpundok mo gud mga reaksyon. Sa una, ngani Brad, good evening. Klaro kaayo nga adlaw igpapahulay giwala na Domingo jud adlaw sa simba ang Sabado sa Hudiyo rana. Maniuna ha, ato ni tanaw akong balik ko na. Good evening, klaro kaayo nga adlaw igpapahulay. So alam mo ka puol sa ato mga kahigalaan minaw kanon ta magisud igpahulay tungod kay kalabanan gud mao man gud bahina ang ang daghang pangutana tungod kay only nga ang Seventh-day Adventist mao may nagtudlo sa pagtuman meaning balaora may tungod sa kapahulay kalabanan nga mga Christian nga organizations gawas sa Seventh-day Adventist mga Sunday keeper manggod. So mao na hinungdan nga kadaghanang pangutana nga maabot ni may tungod sa kapahulay. Mo ni pangutana akong sublion na. Brad, good evening. Klaro kaayo nga adlaw igpapahulay giwala na Domingo jud adlaw sa simba ang Sabado sa Hudiyo rana. Okay, salamat. Ato ning tanawon sunod nga pangutana. Okay, dera. Good evening, Pastor. Para nako wala jud sang nakatuman sang napulo kasugo kuan man ni murag ilonggo ni Yes. na may mga sang napulo kasugo kun may naaman gani ni angkon nga sila ang nakatuman sang napulo kasugo but ina from Barangay Tarong Madridejos. Okay. Nakaanhara ba kita diya kay nakahimutag crusade sa unang panahon niadtong mga tuig 1984 Brother John katong pagkabuwag natong sugod na ikaw diri ka sa ilon dito ko sa Bantayan. So naka-crusade ta dito gyud sa barangay sa Madridejos kanya nato ipundok nga kadugayan tong crusade dito.
nag-instruksyonan iyang membro nga dili papamation dito sa ato nga programa. So nagsukad din dito sa Barangay Tarong. Ako sulian ha. Good evening. Para nako wala jud sang nakatuman sang napulo kasugo. Kung may naaman gani ni angkon nga sila ang nakatuman sang napulo kasugo, but ina from Tarong Madridejos. Okay, salamat kayo sa mga pangutana. Alang sa ato mga kahigalaan karon, makaigsuonan nga mutampo sa ato nga sa pangutana nga atong gibasa, mutampo mugtubag. So text mo higalang akong cell number, ako ning ihatag ninyo alang ni adtong wala pa makakuha nini kang Brother Libby Clavis ko number sa 0926 8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. O niya, pwede sad mo higalang maka-message sini sa ato nga Facebook, no? Na mo ikatampo, makahatag mo og dugang tubag dinhi sa ato nga Facebook, mga higala. So ang unang mahatag og tubag karon, Brother John, dayon Brother Joel, dayon sundan ako. Pero sa di pa, mangina ko sa tahigalag usa ka mensahis awit alang ni natong tanan mga kahigalan ug kaigsunan. Ginoong Diyos, ania ako magatuol diha kanimo.
pasalamatan. Akin magampo ta mga higala, Brother John. Amahan namo nga balaan na ikaw sa trono sa katasan sa mga langit ni inibuntag. Kami nagaduol nimo. Among ipresentara sa imong atubangan karon ang tanang mga tao nga nagpatalinghog ining imong pulong. Samtang ang mga pulong sa kamaturan imantala, ang gahom sa dautan ug kangit-ngit Ginoo, padayon nga magabuta sa mga tao sa ilang mga salabutan hangtod nga dili nila makita ang kamatuoran. Pero ikaw nagamadaugon, ikaw magmadaugon, hinlui, hawani sa tanang kahugawan o kadautan ang panghuna-huna sa mga nagapaminaw karon. Ilang masabtan og mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Padayon sila Ginoo nga nagsupak sa imong kabalauran tungod kay ang yawa, padayon man usab nga naningkamot sa pagpalayo sa tao diha sa imong kiliran. Pero ang kuna Ginoo nga ikaw nanginahanglan sa mga tao, unta sila imo pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa amo nga pagampo pagadawato namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Brother John. Okay, mga higala, adto ta kining pangutana. Una, ang senaryo sa pangutana, klaro kaayo nga wala na ang adlaw nga igpapahulay. Domingo na. Unya, ang adlaw igpapahulay iyara na sa mga Hudiyo. Balansiha kuno ninyo, huna-huna kuno ni og nagkatumong ba. Kung sa gitar pa akong ihulagway ni nga wa gyud maangay sintonado. Ama? Klaro kaayo ang adlaw igpapahulay wala na ug Domingo na ang pagsimba ug ang adlaw igpapahulay iyara na sa mga Hudiyo. Klaro nga wa na unya sa tumoy iyara di ay ni sa mga Hudiyo. Sa ato pa wa mawala di ay ang adlaw igpapahulay ug maoho na. Mao na nga akong ihulagway nga muras gitar ni nga nasintunado wa maangay. Pero nganong ingon niini tungod kay ang yawa na ninguha sa pagbuta sa hunahuna ug sa labutan sa tao. Kini nga programa nga inyong ginapamatian, Bible-based ni, nagbase ni sa Biblia. Pero ang pangutana mao, gihimo ra nga iyang kaugalingon nga konklusyon. Iya bang minaumao ug kinaugalingon lang nga mga panghuna-huna nga way basihanan gawas lang diha siyang hunahuna. Klaro kaayo nga wala na ang adlaw nga igpapahulay. Unsaon man pagka-prueba nato diha sa Biblia nga wa na ang adlaw igpapahulay. Pamatii ra gud ninyo ang gihisgutan sumala sa ikaduhang Pedro 3:13. Apan kita nagapaabot sa iyang saad usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Ngano man nga nagsaad man siya usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta, maigina nga inyong mahibaluan na, maigina nga inyo gyung mahibaluan kay aron ba pud nga di gid mo magmahay pero magpabilin gid na ang inyong kasintunado tungod kay maogyoy inyong kinini ang dawaton na nga mga pamahayag sa inyong mga pangulo ug di inyo dawaton ang pamahayag dinis Biblia aw inyo na o pamatii ra gud dinhi sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13 nagingon, apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug sa ka bag-ong yuta diin nagpuyo ang pagkamataron. Ngano nga nagsaad ang Dios og bag-ong kalibutan, bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay kining yutaa, kining kalibutan na nga atong gipuy-an sunugon kinis Ginoo bag-ohon ni. Pamatiin ninyo ang ikaduhang Pedro 3:10 ngadtos 12 nagingon, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok
ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga anian niini. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadyusnon, nga magapaabot ug magapadali sa pagabot sa adlaw sa Dios, nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. 13. Nagingon dinhi, apan sumala siyang saad, kita nagapaabot sa kabagong langit o sa kabagong yuta, diin nagpuyo ang pagkamatarong. Tanawa ha? Yang gisgutan dinhi, nga ang Dios dunay saad sa usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta, diin magpuyo na ang mga matarong. Nan kay magbuhat man ang Dios og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta, diin magpuyo didto ang mga matarong. Doon na pabay pagsimba. O yes, kay ang pagsimba diha sa Ginoo padayon magina, dili man na mahunong. Kung dunay pagsimba, may igpapahulay pabagihapon. Kanang giingon yung klaro kaayo nga wala nang igpapahulay. Beato kunong tan-aw dinhi sa Isaias 66:22 ug 23 nag-ingon, kay maingon nga ang bag-ong langit o sa kabag-ong yuta nga akong pagabuhaton. Lagi kay ang kalibutan tunawon manis Ginoo pagabuhaton, magapabilin sa akong atubangan miingon suba, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Busa kun ang imong ngalan Jose Insinso, imposible na nga mautro na nga madyon dihito didto, magpabili na ang ngalan. Kung ang imong kaliwat Pilipino, imposible nga mahimo ka didtong Russian. Maura gyud na magpabilin ang ngalan ug ang kaliwatan imong rasa ba. Unya nag-ingon dinhi, ug mahinabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, o gikan sa usa ka adlawng igpapahulay hangtod sa usa, ang tanang katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. Di pamalandong nga kununing pagkasultiha kay Biblia man ni ang atong gibasihan, dili man atong kaugalingong panghunahuna. Kung muhaom ba kanang giingon nimo nga klaro kaayo nga wala na ang adlawng igpapahulay, Domingo na, unya sa tumoy niingon na pod nga ang igpapahulay iya ra na sa mga Hudiyo. Di ba usa ka kalibugan kung unsa ning matanga sa mga panghuna-huna? Klaro nga wa na, unya na adi ay kay iya ra man na sa mga Hudiyo, matud nimo. Pero sa atong gibasa, dili lang ni iya sa mga Hudiyo kundi ang tanan para sa tanang katawhan. Akong balikag basa ha, nagingon, ug mahinabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, ug gikan sa usa ka adlawng igpapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan. Timan-i nga gisgutan dinhi ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. Huna ako na. Kung nawala ba ang adlang papulay, ang kalibutan mawala kay tunaw manis Ginoo, pero sa tinud-anay lang. Ang kalibutan mawala kay tunaw manis Ginoo, pero ang adlang ipapahulay wa gyud na mawala kay bisan pa didtos bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Ginoo. Tandaan ninyo kana, ang pagsimba dito adlaw igpapahulay ra gihapon, unya nganong mawala man sigon sa imong hunahuna. Karon giingon nimo nga ang adlaw igpapahulay iya ra na sa mga Hudiyo, dili pud na madala nganuman. Kay akong balikag basa ngingon og mahinabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Unya ngano mahitabo man nga ang igpapahulay iya ras mga Hudiyo nga ang tanan mga katawhan muduol diha sa atubangan sa Ginoo aron sa pagsimba. Unsay pagsimba adlawng igpapahulay, unya nawala na diay na.
Unya iya ra di ina sa mga Hudiyo nga ang tanang katawhan man. Ug kung inyong padayunan ang inyong pagkabuta, kung inyong kadayunan ang tinaptapan ninyong mga salabutan, mahitungod ni ining mga bahina, huna adaan karon balansiha ug unsay inyong sangkuan sa adlaw sa katapusan. Tan-awa ra gud ninyo ang Ezekiel 22:26, unsay gisultis Ginoo, nag-ingon, gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Timan igayod nga sa dinha nga naa ka Dios Domingo, nagpasipala kas Ginoo, gitaptapan ang imong mata. Unya gidili man na diha sa napulo ka sugo nga di ka magpasipala bato sa ngalan sa Dios. Sumala sa Exodo kapitulo 20 nga ikatulong sugo na diha sa napulo ka sugo nga dili mo panggamiton ang ngalan sa Dios sa pagpasipala, kay ang Dios dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Klaro ang gisultis Biblia sumala sa Ezekiel 22:26 nga gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Buot ipasabot nga kutob sa mga Sabbath breaker, nagpasipala gyud kana sa Ginoo, gilapas nila ang ikatulong sugo sa napulo ka sugo nga di mo pagpasipalahan ang Dios. Dili ba mo makonsensya nga kamo nasayod og nakadungog, nakabati na mo sa kamatuuran, unya gipagahi lang ninyo ang inyong kasing-kasing, nga unta sa matag karon og unya nanginahanglan man ang Ginoo, Herbiyano 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo sa ihang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Unya ngano mangyud nga nigahi mangyud nga moingon mong klaro kayo, unya wa mo'y mga basihanan, inyo ra na nga kaugalingong konklusyon. Klaro kayo, nga wa na kay Domingo na. Unya ang igpapahulay iya ra na sa mga Hudiyo, dili na madala. Ngano man pamatii ra gud ang gipamahayag ni Kristo sumala dinhi sa kinini ang Marcos 2:27. Kini ang gipamahayag ni Kristo ug dapat mangyud ninimo nga pansinon ngano man nabilong mangyud kaani. Akong balikon ha, dapat nimo ni nga pansinon ang gisulti ni Kristo kay nabilong ka mangyud niini. Unsay prueba nga nabilong ka nining pagkasulti ni Kristo? Sa 2:27 sa dinhis 2:27 sa Marcos, kung unsay gisulti dinhi. Akong basahon ha, nag-ingon dinhi sa 2:27. Ug niingon pagayod sa Jesus, gihimo ang adlaw igpapahulay alang sa kaayuhan sa tao. Wala himoa ang tao alang sa kaayuhan sa adlaw igpapahulay. Tanawa, sa English nag-ingon, and he said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao. Maong ning ingon ko, klaro gyud nga nabilong gyud ka nining gisulti ni Kristo. Ngano man kay tao raman pud ka, dili man ka mananap. Mao nga matud pa ang adlang ipapahulay gibuhat para sa tao, so di ka kaingon nga iya lang sa mga Hudiyo, kay ang adlang ipapahulay gibuhat man na para sa tao. Unya moingon kang klaro kay wa na kay Domingo na. Ang lisod man na nimong maproybahan dinhis Biblia. Kay kini nga programa Biblia may basihanan ani, matag sulti namo diri, nagbasa mig mga basihanan, mga sukaranan. Unya moingon mong wala na nga bisan pas bag-ong langit ug bag-ong yuta naa maghapon magsimba man ang mga tao dito sa Ginos adlang ipapahulay. Nan taga ekonomi diri bersikulo B nga sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga buhaton sa Ginoong pagsimba dito Domingo, kay gibasa man nato diri Sabado kung sa Spanish pa, igpapahulay kung sa Cebuano. Unya karon kung imo tan-aw dinhi asa man na makita nimo ang tao magsimba dito sa bagong langit bagong yuta sa Ginoo adlaw Domingo, o pamatii kuno ni sa diha nga si Ginoong Hesus gilansang sa krus na matay. Unya pamatii ni
Kung atong basahon dinhi sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 50 hangtod sa 56 pamati ini. May usa ka tawo ang iyang ngalan mao si Josue nga taga Arimatea nga sakop sa Judea. Membro siya sa kortes mga Hudiyo apan wala siya mosugot sa ilang plano sa pagpatay kang Jesus. Maayo ug matarong siya nga tawo ug nagbuhat siya sa naghulat siya sa paghari sa Dios. Niadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang patay nga lawas ni Jesus. Unya gikuha niya ang patay nga lawas ni Jesus didto sa krus ug gibuliburag panapton nga puti. Gipahamutang niya kini sa lubnganan nga gikabhang diha sa bakilid nga wala pasukad kaludngi. Adlaw kadto sa pagpangandam alang sa adlawng igpapahulay. Ano Dunay gitawag og adlaw sa pagpangandam and it was Friday matud pas the Living Bible. Adlaw ipapangandam alang sa adlaw ipapahulay. Unya moingon kang klaro kayo nga wa nang ipapahulay. Nga nangandam gani to sila kay adlaw nang ipapahulay. Unya nag-ingon din 55. Ang mga babae nga miuban kang Jesus gikan sa Galilea misunod usab kang Jose. Kung nakita nila ang lubnganan ug ang paghiluna sa patay nga lawas ni Jesus. Unya mipauli sila ug nangandam og mga pahumot ug ihaplas sa patay nga lawas ni Jesus. Apan sa adlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Kung wala na ang adlaw igpapahulay nganong ila pamaning gipahulayan ug na mahulay sila ang basihan sumala sa kasuguan. Mauna nga kining programa nga inyong ginapamatian, nagpamatuod, nagsulti ni, sumala sa kasulatan, sumala sa kasuguan. Kining mga butanga, dili og dili gyud kumutuo, nga wa mo makasabot. Nakasabot mo, pero inyo ra gyud nga gipagahi ang inyong nga mga kasing-kasing. Moingon mong wala na ang adlang papahulay, wa mawala naa ang inyong mga salabutan, buta og mga tinaptapan. Kung ato nga tan-aw, kung wala ba? Kung ato dinhi tan-aw ragod kuno niyo, dinhi sa kung nawala ba, dinhi sa kinin Herbihuanon kapitulo 4, no? Naghisgot dinhi sa Herbihuanon kapitulo 4 niya ato ning basahon dinhi sa 4 nag-ingon. Dili ba nga mao kini ang giingon sa kasulatan? May tungod sa ikapito ka adlaw. No, tanawa, unsa may ikapitong adlaw ni mo diha? Domingo di. Nga una man ang adlaw ang Domingo. Ang ikapito sa Baduman. Giingon din dili ba nga mao kini ang giingon sa kasulatan may tungod sa ikapito ka adlaw? Sa ikapito nga adlaw, mipahulay ang Dios sa tanan niyang mga buhat. O naa, nagpabilin pa na. Akong basahon sa 9. Busa may kapahulayan pagayod nga gitagana ang Dios alang sa iyang katawhan. Ano naa pag yun na. Unsay gitagana nini? Alang sa katawhan sa Dios. Kini nga kapahulayan sama sa pagpahulay sa Dios sa ikapito ka adlaw. Kanang sama wa na malahi pareho na. Kay og lahi dili sama. Unya naa man lagi gihapon wa man mawala. So kanang imo mga dahom-dahom rana sa imong mga panghuna-huna. Dili ka man gani mutuo ni aning among gipamahayag nga gibasas Biblia, gisandig gibasis Biblia, labi na gyud nga dili gyud mininyo mapatuo ni anang wa na gyud hinuon may sulat diha sa Biblia. Karon, ako na ning biyaan ning puntuha, may tungod sa adlang igpapahulay kay nasabtanan ninyo. Ni pangutanas taga-isla, nga para nako wa gyud nakatuman anang napulo kasugo kay kung may tawo mo ingon nga muang kung nakatuman but-but ina. But-but ina. Kung sa sinultian pa bakak na but-but ina. Mga konklusyon kana ninyo nga nagbase sa gipang tudlo og nadungog ninyo sa inyong mga pangulo pero wa na sa Biblia. Moingon mo nga way taong nakatumas na pulo kasugo kay kung naabot-bot na. Bisabta kuno ninyo ni og unsay kuan ani, unsay inyuhang
makuha nga punto nya i-text ko no diri sa amo kung unsa ning bahinad. Akong basahon din niya sumala sa dinhi sa kinini ang gihisgutan sa Biblia dinhi sa maina nga inyo bagyod nga makuan, inyo bagyod nga makuha ang pinaka punto dinhi kay ug magsige lang gimuan ang inyong mga dinahom-dahom na tingali unya hinuon og kamahayan ninyo na. Unsa may gisulti dinhi sa Mateo 19:16 kung moingon bagyod mong way taong makatuman anang napulo ka sugo. Niya sa Mateo 19:16 paubos nga mga teksto ato nga basahon nagingon, ug tan-awa miduol kaniyang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo, ana ay usa lamang nga maayo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi bantay ang mga sugo. Mao gi-introduce ni Kristo for eternal life, bantayi ang mga sugo. Karon atong balika atong paday nagbasa ningon, kaniya nangutana siya, ha ini og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno. Unsa man ning sugo sa inyong pagtanaw, asa man ninyo makita nga basa, wa ba ni dito sa pulo ka sugo nga dili ka magpatay? Naa. Unya suron, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig bakak, tumahod ka sa imong aman o ginahan, higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Sa pagsunod-sunod na ni Ginoong Hesus, pagbanggit ni ining mga sugo, dihas na pulo ka sugo, wa pagani ni Ginoong Hesus mahurot pagbanggit ang mga sugo dihas na pulo ka sugo. Gisakgaw na siya, gisugat dayon siya sa usa ka batan-ong lalaki. Matod pa niya sa 20, ang lalaking batan-on miingon kaniya, kanang tanan ako nang gibantayan unsa pa may akong kulang. Tanawa, nya mo ingon mong way taong makatuman. Nga ni ay nagpamatuod nga ang tanan diyas na pulo kasugiyan nagibantayan sa diha sunod-sunod gagibanggit kini ni Ginoong Hesus, wa pa mahurot ni Ginoong Hesus pagbanggit ang mga sugo diyas na pulo kasugo, gisakgaw na siya sa maong batan-ong lalaki siya, kanang tanan ako naman na nga gibantayan unsa pay akong kulang. So doon na di ay nakatumas na po kasugo kay ang tanan iya magibantayan. Karon kung ato gyud kuno ning palungtaron magyud, parang dili gid mo magmahay ba? Ha? Kini nga programa nagtudlo gid nis inyos kamatuoran, pero og inyo gimonitor gid mo aw inyo nang kaugalingong desisyon basta nga ang kamatuoran na paabot nas inyo. Pamatii ko ni ang Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 paingon sa kananaang size dinhis ang pulong sa Dios, no? Ako basahon nagingon dinyo. Ingon ni ini ang nahitabo niadtong panahon na sa Herodes ang hari sa Judea, may pari didto nga ginganlan og si Zacarias nga gikan sa kaliwat sa banay ni Abias nga mga pari. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga kaliwat usab sa mga pari. Silang duha nagkinabuhi nga matarong, tanawa, silang duha nagkinabuhi nga matarong at tubangan sa Dios. Gituman gayud nila ang tanang mga sugo ug balaod sa Ginoo. Gituman nila ang tanang mga sugo ug balaod sa Ginoo. Muingon gid mo nga way nakatuman anang napulo ka sugo. Nga ang tanang mga sugo ug balaod sa Ginoo ilang gituman. Ilang gisunod. Unsa mang matanga sa mga pagtulunan nga gitudlo diha sa inyong mga pangulo sa simbahan, ngano nga ang inyong huna-huna gamhan magyud nila ug magpagahom magyud mo nga wa natay labot anang napulo ka sugo. Ha? Unya moingon mong way makatuman ana nga naa man ay mga ebidensya dinha sa Biblia kay way makatuman nagpabilin mo nga nagsupak ug mao ni hinungdan nga ang mga butang nga inyong gisulti na supalpal mo sa gisulti dinhis Biblia kay kini nga programa nagpasabot og nagsulti sa mga gipasabot og gisulti diha sa Biblia. Pero ambot ba og ngano nga pag-abot na sa adlang ipapahulay, pag-abot na sa napulo ka sugo, pag-abot na sa pagkaon, wa na gyud lain pang rebelde sa mga rebelde diha sa Ginoo, kamo ra gyud.
kay bisag unsaon mo pagpasabot, bisan unsaon mo pagsulti sa pulong sa Ginoo, magpabilin gid mo nga mosupak mo. Mauna nga sa adlaw unya sa katapusan, kining mga taong nagdahom nga naa sila sa kamatuoran, insakto sila mga bigo unya ni sa adlaw sa katapusan. Kay ngano man, bisan pamanggani kadtong mga taong na naghimog mga milagro diha sa Ginoo, gidahom nila nga mga luwas sila husto na, pero bigo gapon sila. Pamatay kuno ang gisulti ni Kristo sumala sa Mateo 7:21. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga nas langit. Kabubuton man sa Ginoo nang napulo kasugo imo gisupakon karon. Sa adlaw sa katapusan say kumplin sa mga tao. Niadto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako. Sa 7:22 ug 23 na ni Mateo. Ningon adto niyang adlaw daghan ang magaingon kanako. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami og mga propesiya tungod sa imong ngalan? Ug nagpagula og mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimog daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Tanawa, milagro ang ginahimo, ginamit ang pangalan sa Dios. Ug unya naghimog mga propesiya panagna, ginamit ang pangalan sa Dios. Gipagula ang mangyawa, ginamit ang pangalan sa Dios. Tanawa sa 23 na giyon, ug unya magaingon ako kanila ni adtong adlaw, pahawa kanako kamong mga mamuhat og dautan kay wa ko kamo igkaila. Mauni ang kabiguan unya sa mga tao sa adlaw sa katapusan nga nagdumili pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Mao bitaw nga nag-ingon sumala sa Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala siya magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kining tanan gipruibahan ug gipamatud-an sa Biblia nga ang wa magbantay sa kasuguan bakakon ug walay kamatuoran. Kay bakakon man ug walay kamatuoran, asa man na paingon adto dinis Ginoo. Be basahon kuno nato dinhi sa Biblia para gid nga mahibaw mo kinsa mo nagpasakop karong panahon na. Kung atong basahon dinhi sumala sa Juan kapitulo 3 bersikulo 4. Kung balikan ni Juan 2:4, matod pa dinhi sa ng Juan kapitulo 2 bersikulo 4 ningon, ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon ug wala kaniyang kamatuoran. Unya moingon gid mo nga way makatuman ana. Bakakon man ug way kamatuoran, wa mosunod sugo. Kay bakakon man ug walay kamatuoran, asa may kapaingnan aning tawo wa magsunod sa kasuguan. Kuno atong basahon sa Juan 3:4-8. Si bisan kinsa nga nagpakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios. Kinsa ning naglapas sa sugo sa Dios, nagapakasala. Wa ka mo magpakasa ron. Kaya di man gimo mosunod kay inyong hunahuna way makatuman na. Nagyo, si bisan kinsa nga nagapakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios. Unsa gilapas? Sugo sa Dios. Unya kamo nagunsa man mo ron. Nagsunod mo sugo sa Dios naglapas man. Karon niya kay ang sala mao ang pagkamalapason sa mga sugo sa Dios. Ang sala unsa na? Ang paglapas sa sugo sa Dios. Karon pamatiin niyo ng 8 ug dili ba maigpot ang inyong lubot nga naglingkod ron. Nag-ingon din sa 8. Apan ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala kalom na sa 3 atong gibasa, ang pagpakasala maong paglapas sa sugo sa Dios. Ang 8 nagun, apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, buti pasabot nagpadayon paglapas sa sugo, nag-ingon din iya ni Satanas. Na dili ni amo kay Biblia man imo gibasa, iya ni Satanas. Sa laktod pagkasulti, ang Biblia nagsulti, nagpamatuod kang kinsa ka, wa ka nagsunod, wa ka nagbantay sa sugo, iya ka ni Satanas. Pero ang imong baba, iya ka ni Kristo. Di ba? Pero ang Biblia nagpamatuod, bakakon kag walay kamaturan, kay wa nimo bantay kasuguan, unya matud pa ang taong naglapas kasuguan, taong nagpakasala, iya ni Satanas. Kana mao ginay pinakabug-at na nga akusasyon sa Biblia para nimo nga nag-angkon kang alagad kas Ginoo, tumuluo ka, sumusunod ka, Kristiyano ka, Christian ka, pero kang Satanas de ka. Biblia namulong ana, dili kami. Karong buntaga higala,
nagsulti ko nga iba, may pagkakaiba ang punto sa akong sinultihan. Kay kung gikinahanglan man nga dukdukon mo sa pulong sa Ginoo, himuon ko na ang pagmartilyo, pagdukdok sa inyo, nga kung inyo manggid na nga supakon ang pulong sa Ginoo, inyo ra na. Mauna nga kung hapoy-hapuyan gid mo, nagmakusganon ang inyong pagsupak, pero kanang tanan ang kahulahian na mao ang kalipay sa among kasing-kasing nga bisan pag gidumilian ninyo ang kamatuoran, na paabot gayud sa inyo ang kamatuoran, ang inyong hulaton, ang paghukom na lang unya sa Ginoo sa adlaw sa katapusan, kamong mga iya ni Satanas, matud pa sa Biblia. Well, karong buntaga mga higala, inyong nadungog og nabati ang pulong sa Dios, timan nga ang pulong sa Ginoo magtudlo ngadto sa kaluwasan, sumala sa gihisgutan sa ikaduhang Timoteo 3:15. Unya nag-ingon sa Herbihano Santiago 1:21, naging busa lugorin ninyo ang inyong kauglingos tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan, o dawatan ninyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas inyong mga kalag. Mabuhay ka higala, dawata ang pulong sa Dios, mamaluwas ikaw. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So atong ipabasa una ni Brother Joel ang mga viewers nato karon. Okay, salamat Brother Libby noon niya. Di akaroon si Ma'am Pretty Miss Simon sa Australia. Ang iyang message, bugnaw po di ay diha pastor. Kami dire po grabe tugnawan, nag 0 degrees amo weather karon kabuntagon. Diri ma'am, samtang nag-broadcast mi ma'am, ang uwan murag Kusog gibukbok. kayo. Parting kusuga gyud sa ulan dire. Pero di lang mabati ang kay close magud ta dire. Mauna nga murag layo di kay giabtan ni rong sitwasyon sa panahon. Yes, bugnaw po diri ma'am. Niya diya sab si Florida Amuri Sigarino diya sa Tambungon. Niya diya sab si Brother Well Tumakas ang iyahang contribution. Kanang moingon nga ang Sabado adlaw igpapahulay giwala na unya para lang sa mga Hudiyo, wala jud kahangop kung walaon nato or kini para lamang sa Hudiyo. Ang Sabado adlaw igpapahulay, ang matabo ani unom na lang kaadlaw ang usa ka semana, unya kung imong tan-awon ang pagpamatuod sa Biblia, kining adlaw igpapahulay nga ana kini sa napulo ka sugo. And God offers blessings to those who are obedient to His commandments. Okay, salamat Brother Well, no? Nga diya pagisumpay, ang adlaw igpapahulay dili kini unang adlaw o Domingo. Kini mao ang ikapitong adlaw sa semana o Sabado, og sumala sa paglalang sa Dios. Unya wala pay mga Hudiyo ni adtong panahona ang Dios mao'y author o originator aning adlaw. Gihatag niya kini sa tao para tumanon og dili lapason. Diya sab si Nathaniel Lucero Jr. ang ihang message ayong buntag. Diya sab si Pastor Jumel Samunti Arsenal sa kapitulo bersikulo ni. Ang ihang message, blessed morning. God bless to your ministry. Jesus is our hope. Kuha ni ron Pastor, Sabado sa gabi ginilos buntag, kining may balita ni kanang kadagabi nato mo nan Jesus is our hope. Pastor, salamat kayo among i-info sa ibo. Usa ang kamera may nagdala kining maayong balita kada ra ni Sabados gabi o Domingo sa buntag. Pero ang Jesus is our hope kada gyud na gabi, no? Muna nga salamat sa imuhang pag-participate sa atong programa karon. Ang Ginoo magapanalangin nimo og sa imong pamilya. Okay na, niya diya pa'y sumpay siyang message sa Brother John, Brother Levi at sayong kasama. Amrag taga Masbate man siya, Brother John, no? Si Yes, taga Masbate na unya tuwa po na gibutang didto sa Ginoo aron nga siya pod gamiton didto sa pagsulti sa kamatuoran alang sa kaluwasan. Kanang iyang partner ya Brother John taga Masbate sa diya po na. Parehas na sila. Muna nga di gid mabiya in terms of gospel, di mabiya ang Masbate.
Niya di asab no nakiguban nato ron si Melanie Ilanison Perez ang iyang nga message. God bless ninyo diha kuya. Very well said. Okay, salamat kay no niya. Ato ning suwayan sa pagtanaw ang mga viewers nato nga nag-view lang no. Katong maikog siguro mag-message or mo kanang contribute. Atong i-recognize sila di agi hapon masubli na tong pangalan nila ni Ma'am Ruchini Linganay, nag-view sila karon. Ma'am Pretty May Simons, Edward Genereyes sa Lambusan, Florida Amoris Sigarino sa Tambungon, Sister Aida sa Placer, Ruel Tumakas sa Iloilo, Diasab si Risi Tikilio Matas Tambungon, Pastor Jomel sa Monte Arsenal, Esther Lobitania Fuentes Mulihon, Rickron Andalis Mihos, Kangki James Phil, Richel Barintos Mulihon, Jaylee Mi Pahid, Kyle Mi Pagobo, Junior Sinoy Monaris, Job Necesario, Lorna Oliamot Clamonte, Kiv Martindel Nogra, Melanie Elanison Perez, Sister Piladel Linganay, Nancy Branqui Orsal, Catherine Miranda Berna sa Sagay, Hilson Francisco, Hazel Z. Itchisen, Judito Molihon, o niadiasab si Nathaniel E. Lucero. Sa pagkakaroon mga higala, mao pa ni atong nakita din muadto ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad. May tungod sa pangutana nga gipaabot nato dinhi. Duha man to ka pangutana, ang una naghisgot mahitungod to sa adlaw igpapahulay o yang ikaduha naghisgot sa adlaw sa napulo ka sugo nga wa kunoy makatuman na butbut kuno nang naimoingon nga nakatuman sa napulo ka sugo. So kung natong tagsa-tagsaon mga higala dinhi ta magsugod sa adlaw igpapahulay kay gisgutan lagi kuno nga ang adlaw igpapahulay wala na karon. Kay sa mga Hudiyo lang kuno na kaniadto. So yang gipagisulti klaro na nga adlaw Domingo ang adlaw papahulay karon. So kung natong naawon ang bisan ang katulang pagsulti sa pangutana or ang pangutanang gipaabot din murag nagkabubaliktad no or nagkabubalintong kay ug moingon ta nga giwala na kay sa mga Hudiyo ra na o niya karon na man day adlaw papahulay gihapon pero lahi lang adlaw Domingo lang no murag lain kayo nga giwala na kay gipulihan di ay o niya katong una nga adlaw papahulay iya ra to sa Hudiyo karon kay di na kuno na para sa mga Hudiyo kay Domingo na lagi ta. So muraglain kay sa likuot kay paminahon. Unya kun ato ra bang huna-hunaon kung sa mga Hudiyo lang to, do na pa biag gihapoy mga Hudiyo hangtod sa atong kapanahonan karon wa ra ba gyud mawa ang mga Hudiyo. So lain kayo nga og ihatag tong adlaw papahulay alang sa mga Hudiyo, ang gihatagan ra dig kaluwasan or gihatagan lang pagpahulay di ay nga giila sa Dios nga mga katawhan sa Dios kadto ra gyung mga Hudiyo. O niya kita din nagsimba-simba ta nagilatag adlaw igpapahulay pero diritas Domingo wa ta masunod sa gihatag sa Ginoong adlaw igpapahulay ngadto sa Hudiyo kun Hudiyo lang atong basihan. Kay ang pagpasidungog ug paghimaya ug pagbantay sa mga Hudiyo sakto kay adlaw igpapahulay Sabado. O niya kita noon diatas Domingo perting batia paminawon ngan magsunod-sunod tas mga Hudiyo nga nangalagad sa Ginoo pero nabuwag ta sa giila nga insaktong adlaw igpapahulay. Okay, atong soyan kunog sulbad kun gikan ra bagyod sa or iya ra bagyod ni sa mga Hudiyo. Gihatag ra bagyod ni ngadto sa mga Hudiyo. Ato kunong soyan mga higala og basa pagsugo dinhi sa Exodo kapitulo 20. Ato kuning klarohon be kung kining adlaw igpapahulaya para ra banis mga Hudiyo. Nya atong ilocate pod kung diin man ni nagsugod ning adlaw papahulaya. Una sa tamo basa dinhi sa Exodo kapitulo 20 o niya atong gamiton og basa mga higala kaning official nga Bible sa Catholic kaning gitawag og Duay version nga gibinisaya ni Monsignor Emmanuel Yap. Ato kunong suyag basa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 niya arita sa 11 mulaktaw, ano? Ato kurong tan-awon unsa ning adlaw ang adlaw papahulay. Nagingon dinhi, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Naghisgot dinhi mga higala nga ipasantos ang adlaw Sabado nga
pahulay o kon adlay pahulay. So na check na ta diha. Unya og dinha lang pud ta kutob naarabay mo conclusion nga iyaram na dito sa mga Hudiyo, wa tay labot taning mga Kristiyano. Ato kunong swayan mga higala kun kining adlaw ng igpapahulaya mao ba ning ikapitong adlaw nga kanana ang igpapahulay o niya kini bang ikapitong nga adlaw igpapahulay mao ba ning gipahulayan sa Ginoo sa wa pay mitungha nga mga Hudiyo. Ato kunong padayonan og basa sa bersikulo na bersikulo 9 nagisgot riyo sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanang mga buluhaton nimo apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo dili ka maghimog bisan unsang buhat ikaw o ang imong sakop sa pamilya. Ato nang ilaktod karon kay nagisgot man sa unom ka adlaw magbuhat, sa ikapito dili magbuhat kay magpahulay. Dihan is Exodo ha kay mo binimingon ta nga iyar na sa mga Hudiyo. Ato kunong suwayan ang Ginoo og locate sa iyang pagbantay nining adlaw ng igpapahulay kung diha na ba'y Hudiyo or wala pa or siya lang ba nga nagbantay una unya usa gihatag ngadto sa tao. Atong suwayan og locate dinhi sa kapitulo 2 sa Henesis bersikulo 1 hangtod sa 3. Wa pa man ni Hudiyo ani. Ato kunong suwayan. Nagingon ang kapitulo 2, og nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. So kung atong tan-awon ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 11 naghisgot didto nga sa unom ka adlaw magbuhat ka pero sa kapito ka adlaw mao nay pahulay sa Dios nimo dili ka magbuhat kanang adlaw kapito mao ang adlaw Sabado. Dinhi sa Henesis kapitulo 2 gihisgutan po dinhi nga sa ikapito nga adlaw mga higala ang Dios nagpahulay. So wa magka-contradict. So wa pa ang Hudiyo diha nang adlaw papahulay ang nagbantay mismo mga higala mao ang Dios. Pag-abot sa mga Hudiyo kay sila man ang unang gipili nga katawhan sa Dios. Ang mga Hudiyo man gipili sila una. Unya gihatag ang adlawng igpapahulay. Lakip na ang napulo ka sugo. Kay maghisgot magitag napulo ka sugo ron. Ang adlawng igpapahulay gihatag ni ngadto sa mga Hudiyo. Mao bitaw nang natay mabasa din sa Roma kapitulo 3 man siguro na uno ngadto sa 2 atong suwayan og lantaw ha. Gon unsay bintaha sa mga Hudiyo. Dunay gisgot si Pablo dinhi nga bintaha gyud ang mga Hudiyo. Baya tong tanahon kay aron ato nga maklaro, no? Nagingon dinhi Roma kapitulo 3. Naghisgot dinhi mga galas bersikulo 1. Nan unsa man di ay bintaha sa pagkahudiyo. Ang tubag mga higala nas bersikulo 2 naghisgot daghan. Unsa man ang daghana? Pila man kana ka buok or usa lang baka ka buok? Atong balikag basa ha bersikulo 1. Nan unsa man di ay ang bintaha sa pagkahudiyo. Ang tubag sa bersikulo 2 daghan bisan asa ipaagi una sa tanan. Dahil gigingon ring una sa tanan. Specific yun. Una sa tanan. Ngadto sa mga Hudiyo, gipiyal ang mga pulong sa Dios. Tiaw mo na. Kanang adlaw igpapahulay nga giingon natong iyar na sa mga Hudiyo. Didto day na unang gipiyal mga higala sa mga Hudiyo. Nan karon mo ingon ta nga, wa tay labot ana kay sa Hudiyo ra na. Kung maghisgot didto una gikatugyan, gipiyal sa Dios sa mga Hudiyo na naagid nay nagsunod mga higala nga pwedeng mapiyalan. Ato kunong suwayan og kananang doon na ba'y bintaha ang mga Hudiyo o ang mga Hintil? Doon na ba'y kalainan? Ato kunong swayan mga higala. Kung ang Diyos sa mga Hudiyo, sa Hudiyo ra ba ko to, di ba ka to na to Diyos? Swayan na to locate sa 29 mga higala. Naghisgot ang Roma 3:29. Diyos ba lamang sa mga Hudiyo ang Diyos? Nagingon din Dili ba Diyos man usab siya sa mga Hintil? Kita mga higala gitawag tag Hintil. Di ta Hudiyo. Kay ang Hudiyo mga higala unang gitugyanan sa balaod sa Dios labi na sa adling papahulay. Kita mga higala gitawag tag Hintil.
Kun but huna-hunaon mga higala, layo ra kay ta sa Hudiyo. Kay sila gyud ang gipelan, pero kay ang grasya og ang kaluwasan mga higala para man sa katawhan gilangkob dinhi mga higala nga wa diyoy kalainan ang Hudiyo og Hintil, kay ang Dios sa mga Hudiyo mga higala mao man usab ang Dios sa mga Hintil. So klaro kayo mga higala nga kon Hintil ta unya Hudiyo ang unang gipialan, kay usaram detong Dios, uniform day tag-adlaw igpapahulay mga higala. No? Dili gyud ay kay ila lang na didto. Apil na data niini mga higala. So nindot kay pamalandongon nga way kalainan. Gani gibungat pa gani na ni Pedro dinita sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 34 kun unsay gibungat ni Pedro mga higala, duna bay kalainan ang mga Hudiyo og ang dili Hudiyo or bisan tuwa sa laing mga nagkalain-laing nasod sa kalibutan, basta dunay kahadlok sa Ginoo unsa man kay gibati ngadto sa Ginoo, nabaka say pinalabi o kun wala. Ato kunong swayag pangonsulta si Apostol Pedro. Buhat kapitulo 10 bersikulo 34. Mao nay gisgutan Og onya si Pedro sa pagbungat sa iyang baba miingon, sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wala di ay ing pinalabi sa mga tao. Way gipalabi ha, nagisgot og mga tao. Bersikulo 35 kuno, mga Hudiyo ra baning tawhana, nagisgot, hinunoa nga sa matag usa ka nasod, mahisgot kitag matag usa ka nasod, dinis Pilipinas nasod ba ni, ang Amerika nasod ba na, og tanan nga mga nasod matod pa din hinunoa nga sa matag usa ka nasod iyang pagahimutan ang bisan kinsa nga may kahadlok kaniya og magabuhat sa matarong. Kaklaro anao nga wa gyud gipalabi ang Dios, tanan nga naa sa nagkalain-laing mga nasod wa gyud gipalabi ang Dios mga higala, basta kay dunay kahadlok sa Ginoo. Atong naklaro og atong nabasa dinhi nga ang Dios way pinalabi mga higala, mahudiyo mantag mahintel. Anita si kaduhang pangutana, kaning gisgutan nga but-but na kung naay musulti nga nakatumans na pulo kasugo, no? Ako mga higala, di jud ko moingon nga but-but na kung naay moingon nga nakatumans na pulo kasugo. Ngano man, kaning napulo kasugo mga higala, gitawag na siya moral law. Kanang sa Binisaya pa, balaod sa maayong pamatasan or balaod sa pamatasan. Kung atong tanawon mga higala, kanang unang sugo diha hangtod sa ikaupat, naghisgot na mahitungod sa paghigugma ngadto sa Dios. O niya, ang kanang ikalimang sugo dinha hangtod sa ikanapulo, naghisgot na mahitungod sa paghigugma ngadto sa atong isig katao mga higala. So karon mga higala, kung atong tagsa-tagsaon, kung wa bay nakatuman na, an hinagid tay masango mga higala no nga moingon ta nga kanang awa mo katuman na kay papahulay di man na matuman og tao. Ato kuno tagsa-tagsaon. Ang unang sugo nagisgot dinhi ato ning mabasa sa Exodo kapitulo 20. Na kapitulo 20 unya diha gyud sa kapitulo 20 dunay title diha. Ang title ang napulo ka mga sugo. Nagay title. Bot pasabot dali ra gyud nato ma-recognize nga mao dining napulo ka sugo. O na kay dara bay napulo pod ka sugo ron nga nawagtang ang duha ka sugo unya ang ikanapulo ka sugo gidivide sa duha. Napo ra gihapon. Mao nay atong bantayanan mga higala. Ato kunong swayan og lantaw mga higala unsa ning sulod ining napulo ka sugo. Na atong tan-awon dinhi. Sa Exodo kapitulo 20 magsugod ta sa bersikulo 3 hantod sa 17. Kanira bang napulo ka sugo ha ato ning nasayran sa Roma kapitulo 3, ang mga pagtulunan nga iya sa Dios gipial ngadto sa una sa mga Hudiyo. Basig mingon ta nga ang napulo ka sugo para lagi na sa mga Hudiyo, wa tay labot ana. Gipial ni una ngadto sa mga Hudiyo. So ato kunong tagsa-tagsaon, unang sugo sa napulo ka sugo. Una, dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Kon magbaton tag Dios nga lain diha sa atubangan sa Dios nga creator mga higala katong nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa tubangan sa Dios wa tay batasan mga higala. Kung pangutan-on nato ang mga tao kung gusto ba tang mohimaya sa Dios, mong tubag yes, gusto ta mohimaya sa Dios. Ang pangutana,
nagbaton ba ka og lain Dios? Wala. Wa magbaton. Okay, check ta din ha. O niya aritas ikaduha. Check ta din ha. Gitawag na og moralo, maayong pamatasan, kay na check man ta natay maayong pamatasan. Ikaduha nga sugo, bersikulo 4 og bersikulo 5. Alang kanimo dili ka magbuhat sa kalarawan nga linilok bisan unsang dagwaya sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit. Unsa may dagway tuwa sa langit? Dagway sa Dios, dagway sa manulunda, mga bituon, mga planeta, mga buwan, unsa pa nang mga dagwaya, gidili na sa paghimo. O niya, ang bersikulo 5, ang pahimangno, dili mo yokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila, kay ako siyuba nga imong Dios nga abughuan. Nganong gituyo na sa Ginoo ikaduhang sugo nga dili pabuhatong mga larawang linilok tuwa dagway sa langit, nasa yuta, nasa katubigan, tungod kay nagisgot ang Dios nga di ta payokboon kay tungod ini, ingon siya, silusan siya, abughuan siya. Di siya gusto nga doon na tayo laing simbahon, doon na tayo laing alagaron nga mga binuhat, kundili ang nagbuhat ragyod may atong simbahon. Ikatulong sugo, dili ta magamit sa ngalan sa Dios sa pagpasipala. Mabasa na sa bersikulo 7 sa kapitulo 20. O niya, ang ika-upat nga sugo, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan nini. So anong kaadlaw magbuhat ta og sa ikapito magpahulay. Dinhi mga higala giklaro gid gi-pronounce. So kining adlaw igpapahulayan ni dinhi, wa gyud ni mawala kay doon na rabay mingon nga nawala na ang adlaw igpapahulay. Ang katong giwala nga mga igpapahulay katong nalatid sa Levitico kapitulo 23 nga ilang gisaulog kanang gikan gyud sa buwan sa kanang Nisan, kanang Tisre, mao na ilahang gipang sa ulog nga igpapahulay. Mao na gitawag og ceremonial Sabbath. Unya, kung maghisgot tag ceremonial Sabbath, walay labot ang Sabbath nga iya sa moralo. Kay separated man na. Ato ragong suyag basa o sa kinini ang Leviticus 23 sa Maayong Balita, versikulo 38, naghisgot din niyo, kini walay labot sa mga adlaw nga igpapahulay sa Ginoo. Naghisgot niya ang adlaw igpapahulay nga iya sa Ginoo, walay labot unsa mga adlaw ang gigahin sa Ginoo nga iyang gilang adlaw igpapahulay. Katong gisgutan sa Henesis kapitulo 2 nga ikapitong adlaw, kay ang unang nagpahulay ato ang Dios. Onya gihatag ngadto sa tao. So kanang igpapahulay duwa gid na mawala, gitawag na siya moralo. Adlaw igpapahulay na nga gibutang diha sa moralo, ikaupat na nga sugo. Aritas ikalimang sugo, nagisgot na mahitungod sa kininiang pagtahod sa mga anak ngadto sa ginikanan. Ika-unom hantod si kapito ika-napulo nagisgot na mahitungod sa atong komunikasyon o atong koneksyon ngadto sa atong isig katao. Pangutana karon, na magkahimuingon nga ugnay mo ingon nga nakatuman sila sa napulo ka sugo, but na di na tinuod, bakak na. Ato kunong suyag pangonsulta mga higala kung dili ba ni matuman ang napulo ka sugo. Sayon ba or lisod ba ni tuman ang napulo ka sugo? Unang sugo nagingon nga dili magbaton og laing Dios. Sayon ni dili. Kung atong hunahunahon nga dili ta magbaton og laing Dios, sayon ra kaayo. Ang ikaduha, dili magbuhat og larawan nga linilok og muyukbo. Kay kung muyukbo ta, masuko ang Ginoo. Asa man itong pilion? Masuko ang Ginoo or dili masuko ang Ginoo? Siyempre, anhing gud ta mo pili sa dili masuko ang Ginoo. So sayon ra gyapon tumanon. Unya, dinis katulon sugo nagisgot nga dili ka magpasipala sa ngalan sa Ginoo. Kay og magpasipala tas ngalan sa Ginoo, di siya mag-isip nga ang taong nagpasipala way sala. Asa may sayon ang nagpasipala o ang wa nagpasipala. Masayon higala ang wala magpasipala kay di ta isipong nakasala sa tubangan sa Ginoo. Ikaupat, asa may sayon, nagisgot ang Ginoo, mupahulay tas adlaw ikapito o kon mo trabaho tas adlaw ikapito, asa may sayon? Ang pagpahulay o kon ang pagtrabaho? Sayon ang pagpahulay mga higala kaysa pagtrabaho. Kay kung magtrabaho ta, hago. Pero doon na po yung nga, mas nindot manggod ang pagtrabaho Brad kay kanang makakwarta ta. So atong hunaon mga higala, ang makina, kung magsige ganing trabaho, way pahuway maguba. Ang atong lawas mga higala, kung magsige pog trabaho, maguba sad, mauli ra pod na sa atong lawas. Ikalima, asa may sayon tumanon mga higala, ang pagsupak sa ginikanan o kon ang pagtuman. Kay kung musupak-supak ta, mabunalan ta, pero mutuman ta, wagi bunal mga higala. O mas sayon gyud ang pagtuman. Unya arita sa ikaunom nga sugo, dili magpatay, asa may lisod, ang pagpatay or ang dili pagpatay. Masayon ang dili pagpatay mga higala.
Kay kung makapatay ta, di ta mahimutang mahadlok ta, dakpon ta sa otoridad or kung baka patyon ta sa pamilya sa atong napatay, pwerte lisuras kinabuhi kung nakapatay ta. Sa ikapito nga sugo, dili ka manapaw, kanang ato lang klarohon kanang manapaw na ay asawa, nangita pag-asawa na ay bana, mangita paglaing bana, nanapaw. Pananglitan, asa may sayo ni ini, ang pagpanapaw or ang dili pagpanapaw, mas sayon buhaton ang dili pagpanapaw kay kung manapaw ta mga higala, masakpan sa bana o kung sa asawa, may lang lagi og ikiha, unya onog, patyon mga higala, disgrasya. Sunod, kaning dili pagpangawat, asa may sayon ang pagpangawat or ang dili pagpangawat, mas sayon ang dili pagpangawat mga higala kaysa mangawat ta. Kay kung mangawat, mapusilan ba noon patay, disgrasya gihapon. Kaning ika asyam, dili magsaksig bakak ngadto sa atong isig katao, asa may sayon ang pagsaksig bakak or ang dili pagsaksig bakak. Masayon ang dili pagsaksig bakak kay dili ka makahatag og kadaot ngadto sa atong isig katao. Ikanapulo, asa may sayon ang dili pagkaibog sa mga butang nga sa atong isig katao or ang pagkaibog. Mas sayon buhaton o tumanon ang dili pagkaibog mga higala. Kay kung maibog ta sa mga butang nga iya sa itong isigataw, maghatag nagkadaot sa itong hunahuna og makahimo hinuunag krimen. Og makahimo tag krimen, di na sad ta mahimutang kay gukdo naman sa tas otoridad. Pangutana karon, dili ba nimo matuman ang napulo ka sugo nga sayon ramday tanan? Matuman di ay mga higala. Unsa may requirements di ay sa katumanan ining napulo ka sugo? Kung atong basahon mga higala, ang Roma 13 naghisgot dinha nga ang katumanan sa kasuguan mao ang gugma. Uy, sayon ra day kay mga higala. Kung nahigugma dita sa Dios og nahigugma ta sa atong isigkatao, natuman nato ang napulo kasugo sa Ginoo. Naghisgot gud nag paghigugma. Mao bitaw ang giingon diha ang unang sugo hangtod si kapat nga sugo gitawag nag love to God. Og ang ikalimang sugo hangtod si kanapulo kasugo sa napulo kasugo naghisgot diha love to man. Mao bitaw nga si Ginoong Hesus mga higala sa Juan 14:15 naghisgot siya, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. O sayon ra kay tumanon mga higala, gugmara. So kanada yung naay magpaila nga nakatuman sa sugo or napulo ka sugo, di gyud na bot-bot mga higala. Nagpakita lang na sa pagtuman sa sugo tungod kay nahigugma ngadto sa Dios mga higala. Sa dili pa nako itunol ang dugang panahon ngadto kang Brother Libby ato sa ning basahon no ato mga viewers diya karon dinhi. Diya karon Sister Aida Tirana basa sa Placer, mayong buntag sa atong tanan. Mayong pagpaminaw sa atong mga suki nga tigpaminaw nga mga kaigsuonan ug mga kahigalaan ang Ginoo magapanalangin kanato sa kanunay. Diya sab si Brother Ruel Tumakas, ang mga butbuton kanang naglapas sa kasuguan, klaro kayo. Diya sab si Jonathan Ondong from Taguluan, Misamis Oriental. God bless to our ministries. Diya sab si Gerardo Lubitania sa Australia, ayahang message, well done, Pastor. Okay, salamat, Brother Loloy. No, ato sang suwayan sa gihapon og tanaw ni ato mga viewers dinhi sa kining mga nag-view lang no nga mag contribute or wala magpadangat sa ilang mensahe. Atong swayag tanaw dire, sila si Ricron Andalis Mihos, unya sa panay Jilimi Pahid, niya Job Necesario, niya dia si SD Sergio Jenny Bukar, dia sab si Dick Viralio Perpetua, no? So sa pagkakaroon mao pa ni atong nakita dinhi sa ato ang monitor niya di ay bagong nisulod si Rila Katarinin diha ni sa Kalambua ang ihang message, good morning. May buntag sa ninyo diha no kauban sa imuhang papalito og si imuhang mama daday og sa imong mga igsoon diha. Nya diha say contribution gihapon sa Barwell Tumakas. Sa unang Juan 5:3, ang gugma nato ngadto sa Dios mao kini nga tumano nato ang iyang mga sugo og ang mga sugo dili lisod tumanon. Okay, salamat kay contribution Brother Well, no? So akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Joel. Padayon ta mga higala sa
paghatag og tubag sa pangutana. Ako sa ning basahon kining mga mensahe nga midangat dinhi ay gikan kang pari Nimi Hilig sa kuan siya sa Nailon. Okay, maayong buntag pare John o pare Liv, pare Nimi ni sagdi lang na sila sa ilang pagtuo. Dili jud na sila kabasa nga Domingo na ang igpapahulay. Bahin sa sugo, dili pod na sila mutuman. Ato lang gihapong sila gihapong higugmaon kay og maluwas pod sila basin magkasilingan rapod ta didto sa langit. Igo na nga inyo silang gipasabot basin sa katapusan magkita rata panahon sa paghukom parinimi ni. So salamat parinimi sa imo nga nindot nga contribution nga karon nga kabuntago, no? Salamat kaayo. Okay, ni pa itong tanawon Brad Texter. Mangutana ko nimo asa nga tekstos Biblia mabasa nga Domingo na ang adlaw nga igpapahulay kay ang kay kung makapada kag teksto usab sa ilang radyon niya mabasa nga Domingo jud aw mamalhin ning tanan nga mga SDA sa Domingo kay mauman ka ang tinuod, pero kung di ka kabasa ana sa Bible, ikaw na lang siguro ang magunahuna if sakto ba na ang imong gibarugan. Good morning dia ninyong tulo ya ni sa mama na minaw. Salamat no. Wa po ni butang ang ngalan kinsa ni wa man ito napunbok ni nga number. Okay, Brad, morning. Great lang ko ni Joy Pardilio og ni Adelaide nagdula mi. Okay, dula buntag maron exercise. Okay lah, lahi nagbantay, lahi pod ang nagtuman. So gibantayan pa, Brad. So wala pa tuman sa imo nang hunahuna no. Kung basahon po na nimo diha ang Juan 14:15 sa English, if you love me, keep my commandments. O niyag tanawan nyo sa Bisaya, ang keep dia, kung nahigugma ka mo kanako, tumana ang ako mga sugo. Tuman yapon. Okay na po, gikan ka Brother Tato Sotelo sa Lower Kagkagan. Good morning mga Bradix. Good evening. Texter, og dili nimo tuhuan ang Biblia. Ilabay na lang na. Palawmi pa ang inyong pagtuon sa balang kasulatan. Parang makahibalo kamos kamatuuran. Juan 8:32 nag-ingon, kamo nahibalo sa kamaturan ug ang kamaturan mo'y maghatag ninyog kagawasan. Salamat sa pagbasa. Tatske Sotelo ni sa Camotes Island. So salamat kay Brother Sotelo sa imong contribution. Junjun Ilustrisimo. Diyan ni Brad, si Brother Junjun na ito. Okay. Abadlib, ang simba sa adlaw Domingo mao'y nag-unas na pulo kasugo namong mga Romano Katoliko. Dili, kuani ang adlaw Domingo, ikatulo ng sugo ninyong Romano Katoliko, no? Kaya niaman ko dire doktrina Kristiyana nga atong gikuptan. Ang una, higugmaon mo ang Diyos labi sa ngatanan. Ang ikaduha, nagisgot sa pagpasipala sa ngalan si Ginoo. Ang ikatulo, ang ikatulo, nagisgot na og adlaw Domingo. O mga pista gilihi bantayan. O nanas doktrina Kristiyana, wa nas Biblia, no? Agi pang usab na. Sige lang. Anya ni pa itong tanaw ni sunahan. Brad, good evening. Okay, mga ni pangutana no atong ang pangutana naghisgotin nga klaro kuno kaayo nga ang igpapahulay giwala na. Domingo jud ang adlaw simba, ang adlaw Sabado sediro na. So wa man gid tay klaro, wa gid tay mabasa sa Biblia nga giwala nas Ginoo ang adlaw igpapahulay. Onya wa tay labot kay sa Hudiyo rana. O wa gid tay mabasa ana hinuon atong basahon ang Biblia higala kung ang adlaw igpapahulay wa batay labot kitang dili mga Hudiyo. Kitang Pilipino di man ta Hudiyo. Karon panahon na ang mga Hudiyo adto kadto sa Israel mga higala Sabado gyud dito ang igpapahulay. Way trabaho dito og adlaw nga Sabado adto ka sa nasod sa Israel. Sabado gihapon, pero ang pangutana
sa mga Hudiyo ra ba na wa ba tay labot unsa bay gisultis balaan na kasulatan alang sa mga kahigalaan nato nga naghuna-huna nga wa tay labot ni anang igpapahulay mga higala kay sa Hudiyo ra na. Si Kristo mao'y atong patubagon. Ang atong Ginoo mo'y atong patubagon. Kay ni ay tubag ni Ginisos ni ana nga pangutana tungod kay hangtod karon daghang nagunahuna nga wa tay labot anang adlaw nga pahulay kay para lang na sa mga Hudiyo wa tay labot kay dili man ta mga Hudiyo. Mao nay common nga mga katarungan sa uban. Bono ni ang gisulti ni Ginosos. Gayon diri, og siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat alang sa tao. Gisulti ni Kristo, ang adlaw igpapahulay, giyon sa nis Ginoo, gibuhat nis Ginoo, para kang kinsa, para sa tao mga higala. So ang gigamit nga pulong dinhi sa ato nga gibasa, kanang pulong tao mga higala. Karon general term na kanang tao. Sa Greek mga higala, gitawag na siya anthropos kanang tao. Ngani ang kahulugan. Ingon pa din nga ang meaning mga higala gipahayag ni sa James Strong Greek Dictionary of the New Testament sa page 26 ngayon nga generally of a human being kanang anthropos male or female without reference to sex or nationality. Muna giklaro ni ha kaning tao nga gisgutan higala diha sa Marcos 2:27 sa Griego anthropos na o gipahayag mga higala sa Greek dictionary sa the New Testament sa page 26 nga ang anthropos generally of a human being. Generally ganit tanan gina nga mga tao, basta tao ka, apil ka. Male or female, lalaki man kag babae. Apil ka dili ka exempt ng gitawag anthropos. O niya, without reference to sex. Way reference sa sex sila maunsa man mabayot man ka, maunsa man dia apil tanan or nationality mga higala. So muna gipasabot diya, di pa ginatang basahon no. Gipahayag ni Joseph Thayer sa Thayer's Greek English Lexicon of the New Testament sa page 46, without distinction of sex, a human being, whether male or female. Gitinaw mga higala. So gipasabot din giingon ni Ginosos, ang adlaw igpapahulay gibuhat kini alang sa tao. So nagpasabot nga dili ta exempted mga higala. So alang sa mga higala nato ngang ilang hunahuna ngang igpapahulay wa tay labot kay sa mga Hudiyo ra na. Si Kristo klaro og tin-aw ang tubag ni Ginosos. Ang adlaw igpapahulay gibuhat kini para sa tao kay ang tinod higala kung para lang sa mga Hudiyo, si Kristo unta nag-ingon ang adlaw igpahulay gibuhat kini alang sa mga Hudiyo. Pero wa siya nagsulti ana, dili mo gisulti niya nga naman kay para kini sa mga tao. Tinuod ba nga sa mga Hudiyo lang? Aboy no. Ang Biblia atong patubagon higala. Atong tan-awon dinhi ang nakasulat sa libro ni Isaias. Sa Isaias kapitulo 56 mga higala. Isaias 56 anya versikulo 2, 3 o versikulo 6. Dini atong basahon sa The Living Bible. Mani atong mabasa sa 2. Blessed is the man who refuses to work during my Sabbath days of rest. Ang nabasa nato, blessed is the man. Tao gyapon higala, bulahan ang tao nga nagabantay sa igpapahulay. Wa magsulti bulahan ang mga Hudiyo nagbantay sa igpapahulay. Tao gyapon ang gisulti, general gyapon ato i-continue sunahan. But honors them
and blessed is the man who takes himself from doing wrong. Anya ang 3, and my blessings are for Gentiles too. O, nag-iskot naghintel. Kita na, mga dili Hudiyo. And my blessings are for Gentiles too when they accept the Lord. Don't let them think that I will make them second citizens. So, kadtong mga Hudiyo, mga hintel, dili daw hunaon sa mga Hudiyo nga second citizen sila. O niingusunan, who keep my Sabbaths holy and chose the things that please me and obey my laws. Nag-ingon ang 6. As for the Gentiles, the outsiders who join the people of the Lord and serve him and love his name and are his servant and don't discredit the Sabbath and have accepted his covenant and promises. O nilari ka si Buano magbasa ni ingon man usab ang mga dumuloong foreigners ni saban nga version o niya nini nga itong gibasa gipronounce Gentile, hintil mga higala dili Hudiyo. Una bulahan ingon man usab ang mga dumulong or mga hintil nga makigtipon silang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya og aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang alagad ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw nga pahulay gikan sa pagpanamastamas nini. O ang kadto ang mga hintel, kitang mga dili Hudiyo higala, makigtipon tas Ginoo kay gusto tang moalagad kaniya. Kinahanglan di ay atong bantayan ang adlang igpapahulay gikan sa paglapas nini. Mao ni gisulti sa Biblia higala. Ang text dining atong gitubag, wa tay labot ana kay sa mga Hudiyo na. Kay para na nila kitang dili Hudiyo Domingo na ipapahulay. Klaro kuno kayo. Way klaro higala, wa gid tay mabasa na sa Biblia. Ang atong mabasa ng higala nagsulti nga matod pa sa Biblia nga kitang mga hintel moalagad tas Ginoo magbantay ta sa adlong igpapahulay gikan sa paglapas niini. Munay klaro mga higala nga gisulti diha sa balaan na kasulatan. Napagid atong tanawon sa The Living Bible gyapon sa Numbers chapter 15 to 16. Muna atong mabasa. For there is the same law for all. Bantay ha? Kay adunay samang balaod para sa tanan nga mga katawhan. Native, born or foreigner. Bantay ha? Native gani, mga Hudiyo ni sila, mga hintel. Nga nga tao. Or foreigner. Sa foreigner ka na mga dili Hudiyo. Foreigner, kita mga hintel. Ano yung sunan? And they shall be true forever. From generation to generation. All are the same before the Lord. Yes, one law for all. O kaklaro anong pagkasulti o sa kabalaod sa Dios di ay para sa tanan kayang balaod, para sa tanan. Man-native born man ka, ma-Hudiyo man ka, o ma-foreigner ka, dili ka Hudiyo, hintil ka man, usara ka balaod ingon for this, there is the same law for all mga higala. Parehas lang balaora. So sa may husto, ang Biblia o kining gihuna-huna sa pahigala, ang husto higala si Ginusos nga iwapahulay gibuhat na para sa tao, para na natong tanan. Bitay sindid. Mamo ko na gitudlo gud kalabanan sa mga nagtudlo niadtong mga tao nga dili na gyud mobantay sa adlaw Sabado. Aron mo to o ang mga tao ilang sultihan nga sa mga Hudiyo ra na kitang mga hintel wa tay labot tanan karon ato ni gibasa igala asa na tong tuhuan si Kristo og ang nagtudlo nato mga higala. Si Kristo atong tuhuan. Nga naman mao guni atong manaluwas, mao guni atong Ginoo. Unsa may gisulti niya? Igpapahulay, gibuhat sa Dios para ni sa tao. So apil ta ni ana. Bahala na, narana na itong kita ma-apil ana. Mo ingon gyud tang, mo insistor gyud tang nga, watay labot ana. Kita lang naman tayo freedom hiya, pahibala Ang dili pagtuman sa igpapahulay
sa adlaw sa katapusan kalaglagan ang ato nga padulngan. Nga pag atong basahon sa Exodus chapter 23 verse 12. Work the first 6 days of the week, but rest and relax on the seventh day. This law is not only for you, but for your oxen, donkeys, and slaves, as well as for any foreigners. So, apil yung foreigners. Kining balaura, unong ka adlaw, yung magbuhat ka. Pero ikapitong adlaw, magpahulay ka. Kining balaura, dili lang kining alang nimo. Kaning nimo, sa mga Hudiyo na. Para sa mga kahayupan, di sa pwede anang adlaw Sabado ng inyong padaruhan, inyong mahayop. O ngadtos mga apil nga magbantay sa pahulay, ang mga slaves, mga ulipon. Manyag sunahan, maingon man sa mga dili Hudiyo magbantay sa adlaw nga pahulay. So kaklaro ana higala. So sa Biblia ato na napasabot, napahayag nato nga igapahulay para gyud ni sa tanan mga higala. Para sa mga Hudiyo, para sa di mga Hudiyo kay usara ka balaod sa Dios para sa tanan. Wa na usba. Ni pagyud last na kong basahon ani nga punto. Dinhi sa Leviticus chapter 23 verse 3 mga higala sa Contemporary English Version. Manay gisultis Ginoo kon mausab wa na baning balaora. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of its week is holy, because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Tiyaw mo na, kining balaora, dili gayud mausab manghigala. Yung anong giusab mo na? Anong giusab raman nagtao? Na abatay mabasa sa Biblia nga ang adlaw pahulay, ngay kapitong adlaw pahulay, gibalhin sa Ginoo ngadto sa Domingo. Ug ang Domingo na mo gitawag adlaw pahulay, wala tay mabasa. Ang atong nabasa dinhi, do na kamoy unom ka adlaw, magbuhat kamo simbolaton apan ikapito ka adlaw sa matag sinana. Kada Sabado, balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, gikinahanglan nga magpahulay kamo sa adlaw nga pahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba. Kining balaora dili gayud mausab. Busa ang balaod sa Ginoo sa adlaw Sabado, adlaw kani nga pahulay, adlaw sa nas pagsimba mga higala. Og kining balaora dili gayud mausab. Oy ang adlaw din pagsimba dili di ay adlaw Domingo kunya di po nato tawag pagpahulay. Nganuman ingon man Ginoo di mausab. Ni asa may atong tuhuan ang kanang minister nga nagsulti nato nga wa na nang balaora. May unta og sila'y mulingkod sa hukmanan sa adlaw sa katapusan. Di man ang Ginoo man may mulingkod higala sa adlaw sa paghukom ug ang tao paghukman sumala sa iyang mga binuhatan. Karon adto ta sa isa higala. Sunod nga pangutana ingon nga binutbot ko na ang mingon tuman sa napulo ko sugo. Binutbot ko ng tumas na po ko sugo. Ang butbot higala kanang butbot gud nga pulong kanang unsa nay lain term ng binutbot. Binurit-burit no o binakak-bakak. Ana, mga binutbot, no? Kanang nagtuman sugos Ginoo. Pero niya ba gisugos Ginoo? Sa unang Juan 2 versikulo 4. Nag-ingon ato nga basa, siya nga nagaingon, ako nakaila sa Dios. Apan wala magtuman sa mga sugo sa Dios, baka kon kanang tawhana og wala kaniyang kamaturan ug kuyaw kayo kisa dayon nga nagbutbuton sa Biblia higala. Ang butbuton, ang bakakon mga higala, ang tao nga nakaila sa Dios, ang tao nga nag-alagad sa Dios kunuhay, ang tao nga nagsimba sa Dios, ang tao nga nag-angkon nga nakaila o nag-alagad sa Ginoo, apan wala nagtuman sa mga sugo sa Dios. Mao gitawag bakakon og wala kaniyang kamaturan. So ang gitawag sa butbuton higala,
ang tao nakailag Dios, nagsimbas Ginoo, pero wa magtuman sa mga sugo sa Dios, bakakon. Muna klaro nga sa Biblia, ha? Bakakon ang pangutana. Kining taong bakakon kay nakailas Dios wa nagtuman sugo, malangit ba ni ang wa nagtuman sugo? Ang nabakakon sa Pinadayag 21 versikulo 8, alang sa talawan sa mga dili matinuhoon, alang sa mga malawayon, daghan ang gisulti da higala, bulos alang-alang, yun dia kung turog basa, apan alang sa mga talawan sa mga dili matinuhoon, sa mga malaway, alang sa mga mamuno, sa mga kahilawason, sa mga lumayan, og sa magsisimbag mga Dios-Dios, og sa tanang mga bakakon, bantayo apelo, tanang bakakon atong gibasa di pandugay ang gitawag bakakon, tao nga nakailag Dios pero di motuman sa sugos Ginoo. Usa ba alang sa bakakon? Alang sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagisalaob sa kalayog asopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon oy impierno. Muna gisulti sa Biblia, alang sa taong mga bakakon, kinsa ning bakakon gisulti sa Biblia, ang kadtong mga taong nakaila pero wa nagtuman sa sugos Ginoo, ang gisaad sa Ginoo ikaduhang kamatayon sa linaw sa kalayo higala sa adlaw sa katapusan. Sa ato pa, impierno ang sangkuan nako higala sa katapusan, kana kung nakaila kos Ginoo, nag-alagad kos Ginoo, nagsimba kos Ginoo, pero wa ko nagtuman sugos Ginoo mahigala. So nagpasabot nga aron tadi mahimong bakakon, atong tumanon ang sugos Ginoo, no? Okay. Ato ni mabasa pagita gamay higala katong oras gamay na lang, no? Atong tan-awon ang nakasulat sa unang Juan kapitulo 3 mga higala. Gayon diri sa bersikulo 4, bisan kinsa nagpakasala naglapas sa sugo sa Dios, kay ang sala mao pagkamalapason sugos Ginoo. Sa ato pa nagpakasata kay naglapas. Busa, ningon sa busa ang tao nga nagkinabuhi di kang Kristo, dili na magpaden og pagkasala. So kung naata kang Kristo gala, di na ka magsupak sa sugos Ginoo. Kaya ang pagpakasala, paglapas mo sugo, o di naman magpakasala, sa ito pa, magtuman ka na. Naingon ang utso, apan ang tao nga nagpaden pagpakasala, iya ni Satanas, kaysa sa Satanas nagpakasala man, sukad pa sinugdan. Ang taong nagpakasala higala, kato naglapas sugo, na iyon ang Biblia, iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala, sukad pa sa sinugdan. Busa aron ta mahimong Dios Ginoo, alang sa atong senders pangutana, ato nang tumanon higala ang sugos Ginoo. Gihigugma baya atang tanan sa Ginoo. Buot siya nga ikaw ako maluwas sa adlaw sa katapusan. So nagtuo naman tas Ginoo, ang kuwang nato ang pagtuman. Atong ipakita ang pagkamatinumanon higala. Kay nagtugon si San Pablo sa unang Timoteo 6:14 nga bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. So ano naman tayo higala, akong ibalik ang panahon ni Brother Joel, ni apay mga contribution dali, pero atol ni basahon unya sa gabi higala. Okay, salamat Brother Lebanon. Ya dia sab si Mylene Dignos, nakiguban nato. Good morning ninyong tanan diha. God bless. Dia sab si Brother Tumakas, yung contribution klaro kayong butbut nga Domingo mao adlaw papahulay kay bisan gani si James or Cardinal James Gibbons nagsulti. You may read the Bible from Genesis to Revelation, but you will not find any single of Sunday the Bible enforce us that Saturday, a day which Catholic never or you never sanctified. Klaro og tinaw, walay mabasa sa Biblia nga Domingo ang adlaw nga Sabbath. There no such law in the Bible. Ang pagbalaan sa Domingo, that is man invention, false Sabbath, bot na. Dia sab Sister Aida, iyang message blessed. Dia sab si God Binsing, Ecclesiastes 12:13. Tibok katong danan sa tao maoy ang tibok katong danan sa tao maong pagbantay sa sugo, mayong buntag sa tanan. Juan 8:44, amahan sa bakak maong yawa, ang mga di mutuman sa sugo bakakon mga anak. Isaias 30:9. Suwa naman tay mga higalano, ani ang ato ang theme song. Okay, magampo ta mga higala. Amahan namo nas kita sa mga langit. Salamat o Dios sa imong mga pulong, mga kasayuran nga amo napamatian karon. Tabanging matag usa ka namo nga mahimo unta kaming magmatinamanon
hangtod sa katapusan aron sa iyong pagbalik kaming tanan maandam og makapuyo sa langit ng puloy-anan. Kini ang gisalig nga madawat sa pangalan ni Ginosos nga manalawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita kaning tanan ang mga sukig pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan sa tanan mga viewers karon nga kabundagon kini nga mahigala Brother John Behito, Brother Joel Tirana, kinusab si Brother Libby Clavis maingon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.